Basta at least namin din yung makita namin dito. Amen. So, kanina yung ako dito kanina. Pag-first time, kanta ko rin ako, ginangayo, lyrics niya. Ano ba, so, akong ginanong papa, magkanta ko niya. Magsuwat, ang ani, aron sa dili, makamakaw kita, aron mapamiliarize yung tuno, magtanaw, aron ba kay kani siya na-awit mga igsoon, grabe gud ang message sa kay kanang kuan bitaw. Ura og nag-express ba na ang Ginoo bitaw grabe yung pagkagan nato bisan di ta amay tagdon. Salbahe suta. Ako mo angkon ko salbahe ko pero pinagi sa kaluoy og grasya gugma sa Ginoo bitaw gitagaan tag gayon, gitagaan tag chance. Sumao de ko na ingon ni kuan. Kani sa Biblia kani Salmo ang nagsuwat ani si David. Kani si David sa tanang hari sa Israel kani ray siya gitawag og a man after God's own heart, meaning ang iyang kasing-kasing na duna kuno kasing-kasing sama sa Ginoo. Pero nasipyat ni siya one time sa adultery. Nang pinapiplawa na nakasa siya og babae ba? Kay ninyo man siya. Pero ningduol siya sa Ginoo. Grabe no, ningduol siya sa Ginoo, gipasaylo siya, nagpaubos siya. Mao na nga nagmao ni iyang gisuwat sa kamayo sa Ginoo ba. Nadiri akong basaw na Salmo sayon ra kay ni sa tunga Salmo 144. Salmo 144 versikulo 4 no 3 hangtod sa 4. Kung balik ko na Salmo 144 versikulo 3 hangtod sa 4 kung basahon rin mao ni giingon ni David mga igsoon. O Ginoo unsa bagayod ang tawo nga tagdon mo man siya. Grabe no. O Ginoo unsa bagayod ang tawo nga tagdon mo man siya. Unsa bagayod ang tawo nga hunahunaon mo man siya. Sama lang siya sa huros sa hangin, sama lamang sa lumalabay nga anino ang iyang mga adlaw, di ba? Una-una tao sayo, sin ako mga igsoon. Karon nga nangimo na kong alagad sa Ginoo. Sa kay kanang manamin ko, paduong ko muwali mo ingon ko. Kinsa man ko Ginoo nga ngani bitaw dili ako angay tagdo niya kay 16 ka tuig kung gipakaulawan akong pamilya. 16 ka tuig nga nagsige kong pangawat anang opiring simbahan aron isuyop lang ipalit og shabu, pangilabot og mga babae. Daghan kay mga klase sa kabuang ba mura bitaw ang gawgawan ang lawas nato nga gihatag nga gasa sa Ginoo. Pero nakaingon ko nga kinsa bitaw nga gidagad jud ayo sa Ginoo. Siguro kamo ang uban wala kay inyo ma-realize pero sa naa mo diri wala mo kibaw nga behind ani gitagad mo sa Ginoo nga naa mo diri buhi pa mo nagginawa. Posible nga mao ni safe place ninyo nga naa mo diri. Amen. Naa, di ba? Ingon sila nga ang prisuhan kuno ba daa kuno diya ang murag ang uban ingon impierno pero para nako ang prisuhan para ninyo murag naa diri ang presensya inon sa Ginoo. Amen. Amen. So kaning kanta mga igsoon kuning awiton halad sa Ginoo ako kuning ipadungog niyo mao ni ang mensahe. Ang naguna kinsay sama kaning wagi sama sa Ginoo mga igsoon. Siya ang sa katawo siya dili siya pare sa tawo nga mapakyas. Ang saad bitaw paasa ba kani siya mga igsoon madugay o madali ang tuman ang saad sa Ginoo matuman gina. Amen. Amen. So kuning awiton. Sama kanimo Isa'y makalabang sa imong kaayo Wala ko'y ikabalos sa ibuhat mo Kinabuhi mo gibugti Tungod lang kanako Isa'y sama kanimo Isa'y makalabang sa imong kaayo Wala ko'y ikabalos sa ibuhat mo Kinabuhi mo ibuti Tungod lang kanako Kinsa man ako nga imong tagdon Kinsa man ako nga imong higugmaon Bisan dili ko ayan imong kong gikaluyan Usa igahanat ko
ibago mo. Akong balik ko na, familiarize ka ba? Sa'y sama kanimo, Insa'y magkalabaw sa imong kayo. Wala ko'y kabalos sa gibuhat mo, kinabuhi mo ibuti, tungod lang ka na ko. Kinsa man ako na imong tagdoon, kinsa man ako na imong ihumaon, bisan dili ko angayan, imo kong ikaluyan, usa igahalad ko, ang kinabuhi kong ibago mo. Wala ko'y katarungan nga di ka alagaran, ang kaluwasan ko di ko kabayran. Ihahal mo ka na ko, ang grasya mong kaluoy, hindi ang kahibulungan. Kinsa man ako na imong tagdoon, kinsa man ako na imong higmaon, bisan dili mi angayan, imo kong ikaluyan, busa igahalad ko, ang kinabuhi kong ibago mo. One more time, for the last time. Kinsa man ako na imong tagdoon, kinsa man ako na imong higugmaon, bisan dili ko angayan, imo kong ikaluyan, busa igahalad ko, ang kinabuhi kong ibago mo. Busa igahalad ko, ang kinabuhi kong ibago.